Okay, mayong gabi sa inyong tanan mga mansir. Nabi diri karon sa birthday lang nanay. Hi guys, mayong gabi Darang birthday celebrant. Nakatalikod o. Ya. Naulahi ko nila abot kay kabalo na mo sa tiil lisod kay Lakaw. Awa. Gapaabot ang birthday celebrant diri. Ya. Abot mi diri tulo ra gid taon mi. Oh. Ako rin sa kalahos. Oh. Sama busy mga uban. Grabe ang schedule. Manang tanawang handa ni nanay oh. Na. Basta-basta po no. Kapit na alas 8:30. Karon pa may salamat sa Ginoo ka wala ding ulan. Yun, uno. Gipaningot ko mayo kay gibiyaan ko aning duha. So kay maglakaw. Sige. Ito. Ay gabi ising tanan kay magsugod sa midre then unyara na mo ilabtan ang mga handa nila diya kay magkuhan sabi sa pulong sa Ginoo dre. Kabitunan imong gipahimutan mga patantos ning kinabuhi imong gipasan alang ka na ko sa kahugawan imong gihinloan kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugo. Pero wala maglantaw siya sa edad, kundi galantaw siya sa kasing-kasing sa tao, aron niya padalanginan sa kinabuhi. Amen. No? Una nga ninitak na sa gabion nay, masayod ko and I believe nga daghan na kaayong maayong butang gihatag si Ginoo para sa imong atin. No? Una na diha imong pamilya. Usa ka butang nga gihatag si Ginoo nga kanang dili nimo malimtan sa imong tanan nga kinabuhi. Amen, no? Pamilya, imong pangidaron. Amen, ang pangidaron. Una ebidensya nga ang kadagaya sa grasya sa Ginoo nagaabot yun sa imong kinabuhi. Amen. Og nilitag nas kagabihon ulang dalion ang mensahe. Una ko'y verse nga i-emphasize gyud nga kinahanglan gyud nga magapasalamat ta kanunay sa Ginoo. Ingon ang 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, give thanks in all circumstances, for this is the will of God for Christ Jesus. Amen, no? So, sabi ni siya pa, kinahanglan gayon na magapasalamat ta sa tanang higayon sa itong kinabuhi. Ever happen, maayo man ni og dili, kay kini mao'y kabubuton ni Ginoong Hesus. Amen, no? So, ano na lang ko'y gamay nga puntos na anong iabot ang panahon nga ipasidan-an ta sa pulong sa Ginoo, kinahanglan magpasalamat ta. Amen. So, nganong magpasalamat ka sa Ginoo, dili tungod kay nakadawatag mga panalangin. Dili tungod kay kanang kanunay ang iyang grasya sa tuong kinabuhi, kundi nagapasalamat ta sa Dios kay mao kanay maayo para sa Ginoo. Munay ginasugo sa Dios kanato. Daliin kita mga katawhan sa Dios, kinahanglan gayon sa tanang higayon sa tuong kinabuhi. Pasalamat ta sa atong buhay. Amen. No? Ever happy ang sa tanang higayon. So kanang higayon, tanang higayon na mamaayo man o dili maayo, kinahanglan pasalamatan nato ang Dios. O nagali nga nagpasalamat ka, ikapilan mo ka tuigon. Praise the Lord. So gamay na lang nga katuigan nga makadawat kag punos gikan sa Ginoo. Kung unang anay kita tong pasalamatan kag una bitaw nga dili ta we must continue to thankful. Mamahimutang kanang mapasalamaton kanunay thankfulness sa atong buhi nga Dios. Tungod kay pinakanindot gud sa usa ka tawo na ang atong kinabuhi, atong lifestyle puno sa mga pagpasalamat sa Ginoo. Amen. Amen. Dili lang sa imo ha, sa imong tibok pamilya, imong mga anak kinahanglan imong praktisan. Kinsay pangalan nimo, ma'am? Angel. So, unique na pangalan. Si Rangel. Oh, dapat po atong ikuan atong atensyon diha sa Ginoo nga kanunay tang magapasalamat sa Ginoo. Amen. No? Una sa tibok pamilya kay kring kay na atong himuon nga taliwala sa mga panahon nga kada bitong atong gigamit
ang atong usog o kanang kinabuhi kanang nagamit nato sa kalibutan but wala na nagpasabot na ang Dios ang panalangin sa Dios ningbiya sa imong pagdili gipahinumduman ta labi na gyud nining magkagabi tungod kay gusto sa Dios na ma-inline ang atong mga plano sa iyang plano. Amen. Kay ang tao man gud adunay daghang plano pero ang plano sa Ginoo unay pinakanindot sa usa ka tawo. Ingon sa diha sa Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Ang Ginoo giingon, plans to prosper you, not to harm. Plans to give you hope and a better future. Mao nay plano sa Ginoo bisan pag sa atong Panginoon taas bako na atong Panginoon pero wala gyud maputol ang planong maayos sa Ginoo. Amen. Unang aninita class we are blessed. Prayer mag-render tag prayer. Ha? Sa tibok pwede ta dili ta naman to. Dili kay mag-render tag prayer. Mga bata. Sige lang ano ta kay Brother. Sige, mag-pray ta. Father God, we thank you so much, Lord, ining kagahion. Salamat, Lord God, sa imong panalangin sa kinabuhi ni Nanay Cleope, Lord God. Na din Ginoo ining mga adlaw, Lord God. Hallelujah, ang imong pabor o panalangin sa kinabuhi ni abot kay Nanay Cleope, Lord, na nahimong milagro, Lord God. Kay kaganina, kagahapon, Lord God, 64 pa ang iyang edad. Pero karon Lord, ning abot tag 65 usa ka milagro, Lord God, sa kinabuhi sa usa ka tawo, Lord God. Lord, alam mo mga deklarasyon Ginoo sa iyang kinabuhi nga padayon ka Ginoo magakupot sa iyang kinabuhi, Lord God. Padayon ka magapanalangin, padayon ka Ginoo magapa-improve, labi na Ginoo sa financial, sa spiritual, o sa tanang aspeto sa iyang kinabuhi, Lord God. Sa kanyang pamilya, Lord God, kaya Ginoo ilang sinati ang kadagaya sa imong panalangin, Lord God. Ginoo panalangin Lord God, bisan pa Ginoo ang iyang mga anak, Lord God. Ikaw ang Dios magaproteksyon kanunay, magapanalangin, Lord God, o makahatag o maayong direksyon sa ilang kinabuhi, Lord God. Sa man sila karon Ginoo, sa man lagi paghimo, but Lord, ang mga pag-ampo, ng imong santos nga ebanghelyo, Father God, santos nga espiritu kanunay magadagayday sa ilang kinabuhi, Lord God. Alabi na gyud kay Nanay Cleope, Lord God, ang mga deklarasyon, Lord God, good health, more blessing, more celebrate, more year to celebrate. Lalong espiritu, Lord God, sa panalangin Ginoo ibubo kay Nanay Cleope, Lord God. Hallelujah, sa tibok sa iyang mga apo, ikaw ang Diyos mga panalangin. Gamitan, Lord God, ang mga bata, Lord God, aron ma-enjoy ni Nanay Cleope, Lord God, ang iyahang edad, Ginoo. Aron ma-enjoy ni Nanay Cleope, Lord God, ang iyahang pagkugi, Ginoo, ang kalibutan, Lord God. Hallelujah. Sa tibok pamilya, sa pamilya kay Joseph, Lord God, ikaw ang Diyos ng mga panalangin, Lord God. Dinitak na sa gabi, Lord God, among gitatuboy ka mo, Lord God, ang pamilya Bandulon, tanan, Lord God, na sakop na banay ni Lord God. Ikaw ang Diyos magaproteksyon kanunay, Lord God. Dalay kong kalimitak na sa kagabi, give you all the glory, the praises, and honor, Lord God. Thanksgiving and adoration, Lord God, belongs to you, Lord. In Jesus' name, Amen. Happy birthday! Happy birthday to you. Oh, basta, birthday na. basta ang birthday na ba? Basta naikanta nga birthday, no? Kaya na po ito, Happy birthday yan. Happy birthday, wala ka rin. Happy birthday! Presa, presa. Happy birthday, Basta Maner. na birthday. Nay happy. No, pag nay happy, Nay birthday. Ay, birthday. Ala, sige. Saan mo na siya? Sige. So, dadagkaon mo na, sir. Una-una ko kay. Wala di may pangaon kay. Apurado to kay sila. Ako kay na simba tag Domingo kining sa maulaw naman kumayo. Ay, matulig pangagda mga sir, oh. Puting busuga na mo ang isa. Munay pahugason kay wala pa na ako magkaon. Muna ba yung matagaran mo rin sa Mindanao kay maulang kay Lumay kayo bunbun. Wala may babato eh. Kining isa, naulay kay wala pa na yung paniod to. Oo, labay kayo big. Dalaw na yung paniod to, iha. Isna kanina. Wala mo yung manok. Yeah, manok. Oh, yung manok na kasi manok ko na tapos Okay, na. bye-bye.